Gi-anunsyo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB Region 11 ang pagbalik sa operasyon sa Peak Hours Augmentation Bus Service kung FABS. Isip tubag sa shortage sa public utility vehicles sa Davao City, hilabi na sa peak hours. Aminado ang LTFRB nga nagkaubos ang ihap sa operasyon sa traditional public utility jeepneys ug PhilCabs karong tuig 2022. Sa ilang record, 6,515 na lang ka mga units sa mga PUJ o PhilCabs ang nagabiyahe sa syudad as of July 2022 gikan sa 7,417 nitong tuig 2017. Nagdumili sab ang pipila ka mga operators o franchise holders nga mag-operate sa pipila ka mga rota tungod sa pag-usbaw sa presyo sa produktong petrolyo. Mibalik na sab ang biyahe sa bus subay sa Carlos P. Garcia Highway kon Diversion Road, Davao City. Actually, sir, ang CP Garcia na route is operational na siya before sa FABS or the Peak Hours Augmentation Bus Service. But since makita nato na mas daghan og commuters during the peak hours, starting from 5 a.m. to 8 a.m. to 5 p.m. to 8 p.m., nag-decide mi na i-offer siya for FABS, and luckily nisugod si Metro Shuttle na mag-operate during the peak hours. For now, no, ang CP Garcia route is under the interim bus service, and ang taker is si Davao Metro Shuttle. So they have committed to operate at least 2 units during the peak hours. Sa karon dunay 5 ka ruta ang Peak Hours Augmentation Bus Service nga gilangkuban sa Turil Rojas, Kalinan Rojas, Catalunan Grande Rojas, Lasang Tiongco ug ang CP Garcia nga ruta. Dungan sa pagbalik sa face-to-face classes, naglusad sab og Uplan Balik Eskwela 2022 ang LTFRB nga usa sa ilang nagunang prioridad din ilang ginainspeksyon ang tanang shuttle transport services sa mga eskwelahan aron masigurong luwas ang mga estudyante. Matod ni Attorney Ernest Benz Davila, ang legal officer sa LTFRB 11, nakig-alayon sab ang usa ka party list dinhi sa syudad alang sa libreng sakay sa mga estudyante. So to ensure the safety and the comfort sa students, no, especially now that face-to-face classes is starting, so the LTFRB mandated a program called the Uplan Balik Eskwela. So in this program, the LTFRB will inspect the shuttle transport services of schools in order to ensure the safety of the students. And aside from that, gina-monitor sad namo ang mga schools, no, for the availability of the public utility vehicles. Ang tulo ka mga ruta alang sa libreng sakay sa mga estudyante gilangkuban sa Turil Rojas, Kalinan Rojas ug Panakan Rojas. Usa ka units sa bus ang mobiyahe matag rota. Aron maka-avail sa libreng sakay, kinahanglan nga magpresenta sa iyang valid ID o di ba ka valid enrollment form ang usa ka estudyante. Ang libreng sakay alang sa mga estudyante mulungtad hangtod sa Setyembre 22 matag alas 5 hangtod alas 8 sa buntag ug alas 5 sa hapon hangtod alas 8 sa gabii. Gilauman na sa LTFRB ang posibleng pagsaka sa ihap sa mga commuters tungod sa pagbalik sa in-person classes sa tanang pampubliko o pipila ka mga pribadong eskwelahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.